Okay, mga bata, ani na po si Teacher Sabina. Okay, karong adlaw atong tunan ang subject na MTB3 Quarter 3, mga bahin samantalaan o newspaper. Okay, mga bata, diri na tumahibaw-an unsa ang mga party sa newspaper. Sa dili pa kita magsugod, aduna ipakita si teacher nga mga hulagway sa mga bahin sa newspaper. Okay, para makita ninyo unsay mga pormaan nga mga bata. And then pagkatapos mag-discuss si teacher unsa na nga mga bahin. Andam na ba? Okay, mga bata, nakita na ninyo ang mga bahin o party sa newspaper. Okay, ang una, news page. Ang unang section sa pamantalaan ang bahin diin nahimutang ang importanteng mga balita sa maong adlaw. Okay, maunay gitawag og news page. So mga bata, kabalo na mo sa news page. Okay, sunod ang editorial page. Unsa na teacher? Kini ang bahin sa pamantalaan diin ang tigsulat mipadayag sa iyang ideya o opinion. Okay, maunay editorial page. Sunod mga bata, ang entertainment page. Unsa na teacher? Gilangkuban sa mga sinulat nga mulingaw, mupahibalo, mutudlo sa mga magbabasa, sa mga butang nga makalingaw nila. Muna gitawag entertainment page. Sunod, sports page. Ang bahin diin mubasa ang mahitungod sa sports. Okay, mo nay sports page katong nanaog og kinsay modula sa mga maong sports. Okay, sunod, classified ads. So mo na gitawag og naghatag og impormasyon may tungod sa bag-o nga produkto, trabaho ug mga panginabuhi. Mo na gitawag og classified ads. So, kung mangita po kag trabaho na po diha mga bata. Sunod, obituaries. Muna gitawag og mobalita sa bag-ong detalye sa patayng mga tawo. Kasagaran asoy sa kinabuhi sa taong mitaliwan og impormasyon sa umaabot nga lubong. Muna obituary page. Sunod, business section. Mga kasayuran mahitungod sa negosyo, panagbayloay sa tinitigang produkto ug panginabuhian. Okay, mga bata, maunay mga bahin sa newspaper o mantalaan. Okay, karon mga bata, ang inyong buhaton atong sukdon ang inyong kaalam kung nakakatun ba kamo unsa ang mga party o bahin sa mga mantalaan o newspaper. Okay, tagaan mo na akong pila ka minuto para makatubag. Andam na ba mga bata? Unsa ang mga bahin o party sa pamantalaan o newspaper? 1 to 7. Tanaw na to mga bata kung insakto ba inyong tubag. Okay, di ay mga tubag. So mga bata, insakto ba inyong mga tubag? So maunay, tubag sa mga bahin sa pamantalaan. Okay, pwede po
Ani-ana pila ang aktibidad mga bata ang inyong buhaton. Isulat ang bahin sa mantalaan o newspaper kung asa makita ang musunod nga sitwasyon. Pagpili sa saktong tubag sulod sa kahon o isuwat kini sa papel or ang tubag nasa oblong. Buhaton, pili una mga bata. Andam na ba mga bata? Tagaan mo na po na ko og pila ka minuto para makatubag. Unang sitwasyon. Okay, mamina og tarong mga bata ha. Akong basahon. Bag-uhay lang nga nahuman ang kontrata ni Efren sa iyang kumpanya nga gitrabahoan. Gusto na pod niya mangita og bag-o nga trabaho. Asa nga bahin sa pamantalaan si Efren mutan-aw. Pilia sa ibabaw ang insaktong tubag. Okay. Ari na po kita sa number 2. Bag-o lang migraduar si Jenny sa eskwelahan sa accounting. Naninguha siya sa pagpangita og trabaho. Nagkapuliki siya sa pagpangita og pagbasa og pihong panid sa pamantalaan. Asa kaha na mga panid o page mga bata. Okay, pili asa ibabaw ang insaktong tubag. Sunod, ari na po kita sa number 3. Ganahan kaayo si Lolo Lito sa bitiranong aktor nga si Eddie Garcia. Nagol siya sa nahitabo ni nga pagtaliwan. Asa nga bahin sa pamantalaan makita ni Lolo Lito ang petsa sa paglubong ug ubang detalye sa kamatayon sa iyang paboritong aktor. Pilia sa ibabaw ang insaktong tubag. Okay, ara na po kita sa number 4. Interesado si Mando sa stock market. Busa, mibasa siya sa pilia sa ibabaw ang insaktong tubag mga bata. So mga bata, tanawa insakto ba ninyong tubag? Mga tubag. Okay, number 1, classified ads. Number 2, classified ads. Number 3, obituaries. And number 4, business section. Okay, so daghan ba magtubag mga bata? Daghang salamat mga bata. Kabalo ko, daghan mong nakatunan. Okay, bye-bye!